So guys, may adlaw mo kani akong biyahe sa unang adlaw sa Oktubre. Mag-deliver daw ko og produkto sa personal collection. Yan dapita medyo naulanan ko tungod kay naapitin ko sa oras gikan pa ko sa Dipolog. Pag abot ya na medyo na tambay ko aning isa ka purok ni balik na ganito kay iso jud tayo akong dala mga karton na lata na diha na yung padulong aning ang gamay kayo na payag. Mao na yung akong pasilungan panahon kung maabtan ko ulan din dapita lahi tong dito sa ibabaw kay nakapasilong ko karong gamara gid kay ni murag kuan ra ni siya kanini ang kuan sa kuan sa kanang purok sa mga mag wifi mao gini ang akong ay hintang kong kuan panahon sa akong pag-deliver maulanan ko gikan sa balay panahon sa pabuntagon medyo bugnaw pa pag uli magabinan na tungod sa aning kusog kayo nga mga ulan dili mataga ng mga dagan sa panahon iring dapita medyo na lain na ko ang lawas tungod kay sa naging sumana at kahilan nato bang pipila lamang ka mga adlaw gi kuan ang gihapon kog itakban niya kog mga kuan tungod kay pila na ka adlaw gikan sa balay mainitan pag uli ulan kayo mo ni ang akong mga kaagi sa kinabuhi pait kayo bisan pa na pero padayon lang gihapon ta sa pagnegosyo tungod kay asin daw puhon maka angkon ratag maayong kinabuhi o kaharuhay sa kinabuhi di lang ta mag kuan di lang ta mundang padayon lang gihapon ta sa atong negosyo ginaura na sayo ana bisan pa usahay nga adunay mga